Hello guys, good morning. Birthday sa akong mother. Mao nang nagtisting ako agaw sa iyang bag-ong pinalit na bapos. Syempre, naagyon na ako mga BFF, mga first bisita ni mother diri sa among balay. O di gyud na mawagtang ang tagay. Besh, naagyon na besh. O ang one bottle mahimo gyud na siyang usa ka kahon. Sponsored by Alma Lemoria G. Dayanan. O, diba? Kompleto, guys. O, goods na kayo may dira, guys. Basta makatagay na good mi. Gipapatira namin sa mga kabayo. Char bitaw. Happy lang good, guys. Uy, panagsara good. Dili na per me. Dili per me, ha? Every week na siya, guys. Every week na adjunate tagay. Pero, happy man good. Lipa lang ba? Pawala sa mga stress, mga kalaan, mga problema sa kuan, kalibutan. Unsa ba ay? Unsa naman yung voice over ay? Basta na yung voice over ay, over kakapoy. Tabang Lord. O, diba? O, sayaw, kumbate. Sayo pagani. Tagayan na. Sayo dugayan. Og maon na nagkanta dayan akong pamangkin og happy birthday sa iyang lola. Wala pa jud kabaw si mama diri na naami surprise sa iya ha, pero ako na siyang gipailis kay hapit na maabot pud akong usa ka pag-umangkon kay mao'y sakyan sa among surprise niya. Nawa gyud siya nagkuan expect na tagaan siya ato. Char bitaw basta mother bahala ginagmay basta kay na importante maayo atong panglawas mao jud na ang the best nya mga pamangkin diha para mo kantas si ang lola goal pa na sa mama diha kay unsa ko na ipakaon sa bisita nya narabad siya kuan daghan naghuwats gawas why foods saon na lang gyud pero naagyud taon kalawian sa Ginoo naka kuan gyud taon gamay naot ko nabusog taon mo ato bisag gamay salamat sa pag-ari nag-start nagpatukar sa iyang bag-ong bapo sa akong igagaw nice kayo guys mo tibuok purok tres nagdisco kusog kaayo o sa ganahan mo abang guys just PM me kay wasag ko kay baw pilay presyo kung maggananlan mo ingon ato na bapos pwede ra abangan just PM lang gyud guys char wala ko kabaw sa presyo happy la nagwaiting ako mga igagaw diha no sa usap pud na ko mga pamangko nagikan sa lutupan ay maumto kong sakyan sa among package na pagkaon kay wa man tay car maghuwatan ta guys og maon di ay ni ang among pa surprise ni mama gamay ra jud kay siya guys pero nakita jud nako ang naw ni mama na pertigyog lipayan niya na naa siya'y foods na nasa lamisa in town para sa iyang birthday. Thank you Lord sa grasya.